Mag-ampo ta? Salamat balaan namong Dios Amahan nga puno sa grasya ug gugma. Kami kanasingkasi nga nagpasalamat sa Dios sa tanang grasya nga iyang gihatag pinaagi sa pagluwas kanamo pinaagi sa iyang bililhong gahom, grasya ug gugma ug sa pagtabang kanamo nga magkinabuhi sa nabili namong kinabuhi diha sa imong balaang iglesia. Hatagi kami og kaalam aron masabtan namo sa among pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi kung unsa kadako ang grasya ug gugma nga among nadawat gikan sa Ginoo. Ipasabot og giyahi mi aron magkinabuhi mi og talagsaong kinabuhi nga nagabalo sa grasya nga adunay pagkamasinugtanon. Busa napasalamat kaayo mi nga ang Dios naghatag kanamo sa iyang bililhong grasya ug nagtugot kanamo sa pagpahigayon og 2024 summer retreat. Ang unang summer retreat nagsugod ni adtong Biyernes, July 12, hinaot nga ang balang espiritu sa Ginoo mag-uban ug maggiya kanamo pinaagi sa iyang dakong gahom sa tibok retreat hangtod sa ikapito nga batch. Busa kami malaumon kaayo nga ang balang espiritu sa Ginoo mulihok uban namo ug mutabang sa daghang nawala nga makalag sa pagtambong ug maluwas pinaagi sa pagpaminaw sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Busa hinaot nga ang imong bililhong gahom mokupot sa mga kaigsuonan nga nangandam, naghago ug nagsakripisyo alang niini nga buluhaton aron dili sila kapuyon. Ug pinaagi sa paggiya kanila uban sa imong dako ug lapad nga gugma, hinaot nga imong tabangan ug giyahan sila aron ang tanan nilang mga schedule ug mga katungdanan mahuman nga walay kalisdanan o katalagman, ug ang himaya sa Ginoo mapadayag. Niini nga panahon ang ebanghelyo sa Ginoo gipadayag sa retreat center. Hinaot nga Ginoo maguban kanamo bisan asa isangyaw ang ebanghelyo ug maghatag og talagsaon nga mga abilidad sa magwawali ingon man usab sa mga tigpaminaw sa pulong ug tabangan sila nga makasabot sa sakto ug makapamatuod sa pulong sa Dios lamang. Busa kami nagampo gayud sa Ginoo niini nga panahon nga ang balang espiritu maoy moalagad ug motabang kanila aron makadawat sila sa pulong sa Dios ug maluwas. Hinaot nga ubanan ug tabangan unta kami sa Dios hangtod sa katapusan. Buot usab kong magpasalamat kanimo sa pagtigom sa mga kaigsuonan niini nga dapit karon ug paghatag kanamo og bililhong panahon alang sa fellowship. Giyahay kimi hangtod sa katapusan aron mas masabtan namo pinagi sa pulong ang mga nahimo sa Dios alang kanamo. Ug magkinabuhi nga nagsalig kanunay sa Ginoo ug ipokus lamang ang mga mata sa Ginoo alang sa mga kaigsuonan nga wala namo nakauban karon tungod sa mga sitwasyon nga dili malikayan. Hinaot nga ang Ginoo magkupot ug maggiya kanila aron dili nila malimtan ang grasyas ug gugma sa Ginoo. Bisan asa sila ug bisan unsa pa ang ilang gibuhat. Niini nga mapanahon, naglaom ug nagsalig lamang kami sa balang espiritu sa Ginoo. Salamat ug kining tanan among giampo sa ngalan sa Ginoong Hesus nga nagigugma kanamo sa kanunay. Amen. Atong tan-awon sa Lucas chapter 24. Lucas chapter 24 verse 44 kutob 49, kutob verse 49. Kung nakita na, hinahinay natong basahon, ug siya miingon kanila, kini mao ang akong pulong nga akong gipamulong kaninyo, samtang dinhi pa ako uban kaninyo, nga kinahanglan nga matuman sa hingpit nga ang tanan nasulat mahatungod kanako sa kasugoan ni Moses, ug sa mga manalagna, ug sa mga salmo. Unya, gibuksan niya ang ilang mga salabutan, aron makatukib sila sa mga kasulatan ug siya mingon kanila ingon niini ang nasulat nga si Kristo kinahanglan magantos ug mabanhaw gikan sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw ug nga sa iyang ngalan igawali ang paghinulsol ug ang pagpasaylo sa mga sala sa tanang mga nasud magsugod sa Jerusalem. Kamo mao ang mga saksi niining mabutanga ug aniya karon ako magpadala sa saad sa akong amahan nga naa kaninyo apan managpabilin kamo sa syudad hangtod nga kamo masuluban sa gahom gikan sa kahitasan. Nalipay ko nga makakita ninyo. Init kayo, dili ba? Apan mas maayo pa kini kaysa sa uban. Kung atong tan-awon ang mga dapit sama sa South
Southeast Asia ug China, daghan kayo mga tawo nga nagantos karon sa baha ug lain-laing katalagman. Syempre, adunay mga tawo sa atong nasod nga nakasinati usab og mga kalisdanan tungod sa kusog nga ulan sa South Chongchong Baguhay lang. Kung inyong hunahunaon, mas maayong hunahunaon nga ang atong gitagamtam karon mao ang dakong grasya sa Dios. Ang unang summer retreat nagsugod ni adtong Biyernes, July 12, ug ang ebanghelyo karon gisangyaw na didto. Kapin sa 11,000 ka mga tawo ang nagparehistro alang sa unang retreat. Ug ang gidaghanon sa mga tawo nga nangaon sa paniudto sa Sabado, kapin sa 8,800 ka mga tawo. Busa, sa tinuod lang, labaw sa 10,000 ka mga tawo ang nagpundok sa Gongju Retreat Center aron magtuon sa pulong ug ipakaylap ang ebanghelyo. Apan kung moadto kamo didto, tingali di ninyo masinati nga huot ug gubot didto kay organisado kini nga gipatigayon. Busa tingali pinaagi niini nga summer retreat atong makita ang paglihok sa Dios sa tanang dapit. Karon niining panahona ang mensahe sa ebanghelyo gisangyaw. Si Reverend Johan Rhee sa pagkakaron nagsangyaw sa pulong sa Dios ug sa ebanghelyo gikan sa alas 9 hangtod sa alas 11:30. Pinaagi niining Summer Retreat 2024 nang hinaot ko nga kitang tanan magkahiusa sa pagampo samtang naglihok ang Espiritu Santo aron daghang nawala nga makalag ang maluwas ug mahimaya ang Ginoo. Dinhi sa retreat hall atong gisangyaw sa matag retreat mao si Hesukristo. Kung kinsa si Hesukristo, kung unsang iyang gibuhat, kung giunsa niya kini pagbuhat, kung unsang kalabutan niini kanako, ug unsa ang gipasabot sa pagkinabuhi pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Kini mao ang mga butang nga atong gihubad pinaagi sa pulong sa Biblia. Ug tungod kay anaa pa man kita sa panahon sa retreat karon, mugahinta og panahon sa pagkat-on sa mga butang mahitungod kang Hesukristo. Bisan pa nga naibalaan na nato kini pagayo. Busa, ang Lucas kapitulo 24 bersikulo 44 mao ang gisulti ni Jesus sa iyang mga tinun-an human sa iyang pagkabanhaw. Sa bersikulo 44 si Hesukristo miingon kanila, samtang dinhi pa ako kauban ninyo nga kinahanglan nga matuman sa hingpit ang tanan nga nahasulat matungod kanako sa kasugaan ni Moses ug sa mga manalagna ug sa mga salmo. Busa atong tan-awon kung kinsa si Jesus pinaagi sa naisulat sa Biblia bahin kaniya. Ikaduha, mao nga ang tanang butang nga naisulat mahitungod kang Jesus natuman na. Busa atong ipadayag pinaagi sa Biblia nga mas klaro kung unsa ang gibuhat ni Hesukristo ni adto nga mga panghitabo. ug ang mga Kristohanon nga naluwas pinaagi sa gibuhat ni Hesukristo, pinaagi kanila sugod sa bersikulo 46, ug siya miingon kanila, ingon niini ang nahasulat nga si Kristo kinahanglan magaantos ug magbanhaw gikan sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw. Ug nga sa iyang ngalan igawali ang paghinusol ug ang pagpasaylo sa mga sala sa tanang mga nasod magsugod sa Jerusalem. Kamo mao ang saksi niining mga butanga. Kamo mao ang mga saksi niining mga butanga. Ang naluwas nga mga Kristohanon mga saksi ni Kristo. Busa gingon nga ang pagtuo kang Kristo ug ang pagkinabuhi mao usa ka kinabuhi nga nagpamatuod kaniya. Busa pinaagi nini mga pulong tuguti ako nga ipaambit kaninyo kung kinsa si Jesus. Unsa ang gibuhat, unsang kahulugan sa pagkinabuhi pinaagi sa pagtuo di kaniya ug pagkinabuhi ingon usa ka saksi ni Kristo.
Sa dihang magbasa ta og Biblia og magpahigayon og Bible seminar atong mapamatud-an sa daghang tawo nga ang Biblia tinuod. Atong gipamatud-an pinaagi sa lalayng mga ebidensya, pinaagi sa pulong nga ang tanaman sa Eden, ang lunob ni Noe, ug ang nahitabo sa Tore sa Babel, ug ang kalaglagan ug pagpasiguli sa mga Israelita gipanagna sa Biblia ug natuman na. Ato kining gibuhat aron ang mga tawo motuo ug magbaton og pagtuo nga ang Biblia tinuod, nga kini ang pulong sa Dios ug ang Dios buhi. Karon, kung atong basahon ang Biblia, adunay mga pulong nga gisulti mismo ni Jesus. Ang mga pulong mismo ni Jesus naghatag og mas kahibulungan nga pagpamatuod kaysa sa ubang mga ebidensya. Kung si Jesus nagaingon sa usa ka panghitabo nga naisulat sa Biblia, gisulti niya kini tungod kay kini dili lamang tumutumo o kasugiran, kundi usa kini ka kamatuoran gikan sa kasaysayan sa tawo. Busa pinaagi sa Biblia, si Jesus naghisgot mahitungod sa tanaman sa Eden, ang lunob ni Noe, ug misulti usab mahitungod sa pagtulunan sa sambingay sa punuan sa igera pinaagi sa pagkapukan o pagpasiguli sa mga Israelita. Niini nga paagi, klaro nga gitudluan kita ni Jesus nga ang tanang panghitabo nga natala sa Biblia dili lang tumutumo o kasugiran kundi pulong sa Dios ug tinuod nga panghitabo sa tibuok kasaysayan sa tawo. Ang hinungdan nganong ang pulong ni Jesus kinahanglan nga labaw sa tanang ubang mga ebidensya tungod kay Jesus mao ang Dios. Ang Dios direkta nga nag-ingon nga ang mga panghitabo tinuod ug usa ka klaro nga ebidensya nga kita mahimong mutuo labaw pa sa ubang mga ebidensya. Karon, kung atong tan-awon ang Biblia, si Jesus mingon, ang nahitabo sa tanaman sa Eden, dili lamang tumutumo o kasugiran. Gisaysay ni Jesus ang nahitabo sa tanaman sa Eden nga kamatuoran. Sa Biblia, si Jesus wala gayud mag-ingon ang tanaman sa Eden tinuod. Wala siya mag-ingon. Apan, kung imong basahon ang Biblia, adunay bahin diin gipasabot ni Hesukristo ang nahitabo sa tanaman sa Eden. Kini, tungod kay ang tanaman sa Eden, tinuod bisan sa kasaysayan. Atong tanawon ang pipila niini nga mga ebidensya. Una, atong tan-awon sa Mateo 19. Mateo chapter 19 verse 3. Ang mga Fariseo nga nagsulay kang Jesus nangutana niini. Mateo chapter 19 verse 3. Ug mingduol kaniya ang mga Fariseo sa pagtintal kaniya nga nag-ingon, matarong ba sa usa ka lalaki ang pagbiya sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Sa dihang gipangutana ang Ginoo niini nga pangutana, gipasabot kini ni Jesus gamit ang panghitabo sa tanaman sa Eden. Isip ehemplo, versikulo 4, og siya mitubag og ningon kanila, wala ba ninyo hibasahi nga ang nagbuhat kanila sa sinugdan? Nagbuhat kanila nga lalaki o babaye. Kini usa ka direkta nga bersikulo gikan sa Genesis chapter 1 verse 27. Gilalang sa Dios ang lalaki o babaye, gisulti kini sa Ginoo sama sa giingon sa Biblia, ug ang bersikulo 5 ug nag-ingon tungod niini nga hinungdan biyaan sa katawo ang iyang amahan ug inahan ug makighuusa sa iyang asawa ug sila duha mahimong usa ka lawas. Kini klaro nga usa ka panghitabo sa tanaman sa Eden. Gibuhat sa Dios si Adan ug gidala siya sa tanaman sa Eden. Ug tungod kay dili maayo alang kang Adan nga maginusara, ang Dios gipahinanog sa pagkatulog si Adan, mikuha og busok gikan siyang kilid ug gibuhat ang usa ka babaye. Ug sa diha nga gidala sa Dios ang babaye ngadto kang Adan, si Adan miingon, kini mao karon ang bukog sa akong mga bukog ug unod sa akong unod. Siya maingon ini. Kani ang Dios maingon, tungod niini ang lalaki magabiya sa iyang amahan ug sa iyang inahan, ug moipon siya sa iyang asawa ug sila mahimong usa ka unod. Ang gisulti sa Dios kang Adan sa tanaman sa Eden mao ang gisulti ni Jesus dinhi. Kung ang tanaman sa Eden usa lamang ka tumutumo o kasugiran, dili unta niya kini isulti. Si Adan dito sa tanaman sa Eden, ug gikuha sa Dios ang gusok ni Adan ug gilalang si Eva ug gihimo siyang asawa alang kang Adan. Ang Dios mingon kinahanglan biyaan sa lalaking iyang amahan ug ginahan ug mahiusa siyang asawa ug silang duha mahimong usa ka unod. Mao kini ang gingon sa Ginoo kana tungod kay ang tanaman sa Eden tinuod.
Karon pinaagi ni ini nga mga pulong gusto kong maghisgot sa makadayot bahin sa kaminyuon. Ang mga batanong brothers ug sisters nga bagong minyo, ingon man katong dugay ng minyo, usahay mo duol og mangutana sa maniini. Pastor, unsaon ako paghibalo kung ang tawo nga akong kauban mao ang tawo nga gihatag sa Dios kanako? Adunay mga tawo nga nangutana og ingon ini. Walay bisan kinsa sa mga brothers ang nangutana niini. Apan kasagaran ang mga sisters mao ang mangutana niini. Wala ko kahibalo ug ngano. Kung kita magpadayon, atong mabasa sa bersikulo 6 sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 6. Mateo kapitulo 19 bersikulo 6. Sa pagkaagi nga dili na sila duha kun dili usa na lamang kalawas, busa ang gihiusa sa Dios dili pagabulagon sa tawo. Ang kaminyuon wala gihimo sa paagi nga ang mga tawo na desisyon nga mag-ipon og moingon magpakasalta. Sa Genesis chapter 2 verse 23 to 24 sama sa akong gisgutan sa dihang si Eva gipadala ngadto kang Adan, si Adan miingon kini mao karon ang bukog sa akong mabukog ug unod sa akong unod. Siya miingon niini. Gigugma gayon ni Adan ang iyang asawa ug nakita niya nga matahom kaayo siya. Karon, ang gisulti sa Dios kang Adan, tungod niini ang lalaki magabiya sa iyang amahan ug sa iyang inahan, mao kini ang kaminyuon. Kini nga sistema maoy sugo sa Dios. Ang kaminyuon maoy panagiusa nga gilalang sa Dios. Ang kaminyuon usa ka butang nga gihiusa sa Dios. Kini ang nagdugtong sa tawo ug sa mga lalaki ug babayi isip usa. Unsa ang kinabuhing minyo? Kini mao ang panahon nga ang mga gihiusa sa Dios magkinabuhi nga magkauban nga dili mobiya sa usag-usa. Mao kini ang gingon sa Dios. Ang gihiusa sa Dios dili pagabulagon sa tawo, dili kaangay maglibog sa kaminyuon ug kinabuhing minyo. Ang kaminyuon usa ka butang nga gihatag sa Dios kanato. Ang kaminyuon mao ang panagiusa sa usa ka lalaki ug usa ka babayi isip usa. Ang kasal usa ka paagi sa pagpakita sa kaminyuon at tubangan sa mga tawo. Ug unsa ang kinabuhing minyo? Ang kinabuhing minyo mao ang pagkinabuhi diha sa relasyon nga gihimo sa Dios kaninyo nga mahimong usa nga dili magbulag hangtod sa katapusan. Sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 3 nga managtinguha sa pagbantay sa paghiusa sa espiritu diha sa gapos sa pakigdait. Sa dihang ang mga Kristohano nakadawat sa kaluwasan, sila karon nahimong mga sakop sa lawas ni Kristo. Dili ba usa ka panagway lang kining lawasa? Sama nga ang lawas nahimo usa ug kung ang usa ka tawo na makadawat sa kaluwasan, ang usa ka tawo mahimong umalambit pinaagi sa iglesia. Mao nga gisultihan kita sa Ginoo nga buhaton ang tanan aron ma-preserbar kini. Nganuman, tungod kay ang ubang mga tawo mahimong makaguba niini, kini mahimong mabulag. Apan ang Dios miingon ang gihiusa sa Dios dili pagabulagon sa tawo. Mao kini ang giingon ni Jesus. Kini tungod kay ang mga tawo makahimo sa pagbulag kung unsa ang gihiusa sa Dios. Busa kanus-an ako mahibalan kung ang asawa nga akong kauban karon ang tawo nga gihatag sa Dios kanako o dili. Adunay usa ka istorya human sa tanan nga kalisod sa kinabuhi o pagbuntog sa lisod nga sitwasyon nga nagduso gayud sa magtiayon si pagbulag. Sila nagtan-aw sa usag sa uban sa puti nga buhok, nagkupos sa ilang kunot nga kamot ug nagtan-aw sa pagsalop sa adlaw ug miingon, ikaw ug ako tinuod nga nahiusa sa Dios. Yan ang panahon ang magtiayon na mahimong maghisgod bahin sa maong mga butang. Wala pa'y pipila ka tuig nga kamuminyo, busa ayog sulayi sa pagpangita dayon kung kining tawhana gipili ba gayud sa Dios o dili. Mahibalaan nimo kini sa dili madugay. Unsa may atong angay buhaton karon? Ang kaminyuon usa ka kinabuhi diin ang magtiayon na ning kamot nga mabuhi nga dili magbulag. Busa sa Genesis chapter 24 verse 67 nag-ingon si Isaac mikuha kang Rebecca. Gidawat niya si Rebecca nga ug siya na asawa niya. Ug siya gihigugma niya. Ang bana wala magkuha kaniya nga iyang asawa tungod kay siya nahigugma na kaniya. Apan ang bana nagsugod sa paghigugma kaniya human siya nahimo nga iyang asawa. Bisan pa kaniadto ang kaminyuon kinahanglang huptan sa gugma. Busa kini usa ka butang nga gusto na kung atong hunahunahon sa makadiyot samtang ato kining gihisgutan. Apan sa pagsabot sa kaminyuon, si Jesus naghisgot sa panghitabo sa tanaman sa Eden aron sa pagsabot niini. Kini tungod kay ang tanaman sa Eden tinuod. Ug ang panghitabo sa lunop ni Noe gisgutan usab ni Jesus sa Mateo 24 sa dihang naghisgot siya bahin sa mga timailhan sa katapusan sa panahon.
Mausab ang pag-abot sa anak sa tawo. Siya miingon ni ana tungod kay ang istorya sa lunop sa panahon ni Noe. Tinuod, dili siya moingon ni ana kung kini usa lamang ka kasugiran o tumo-tumo. Niingon siya ni ana tungod kay kini tinuod gayud nga nahitabo. Ug sa dihang ang mga Israelita nakaikyas gikan sa Ehipto ug dito sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig, sila naghinunghungay ug nagbagulbol. Busa ang Dios nagpadala og usa ka malalang bitin aron mopaa kanila. Sa diha nga sila nagantos, ang Dios mingon kang Moses, magbuhat ka og usa ka bitin nga mapintas ug kini ibutang mo sa ibabaw sa usa ka badila ug mahitabo nga bisan kinsa nga pahiton sa diha nga mutanaw niini mabuhi siya. Dili ba natural nga maghuna-una kita? Kung ang usa ka tawo mamatay tungod sa paak sa makahilo nga bitin, mabuhi pa ba sila pag-usab kung tan-awon nila ang tumbaga nga bitin? Busa ang uban naghuna-una nga kini usa ka sambingay, usa ka metapora, dili usa ka aktual nga panghitabo. Apan human si Jesus mingon sa Juan kapitulo 3 bersikulo 14, o maingon nga si Moses nagpatindog sa hala sa kamingawan, mausab kinahanglan nga pagatindugon ang anak sa tawo. Iyang gisulti ang panghitabo isip usa ka kamatuoran. Ug ang mga Israelita nangutana kang Jesus, magtutudlo, buot unta kami mutan-aw og usa ka ilhanan gikan kanimo. Unya naghisgot si Jesus bahin kang Jonas. Gisaysay ni Jesus ang istorya mahitungod kang Jonas nga anaa sa tiyan sa higante isip kamatuoran. Adunay daghang ingon niini nga mga butang sama sa Sodoma ug Gomora. Ang mga tawo nagtuo nga ang Sodoma ug Gomora usa lamang ka tumutumo o kasugiran. Ang kalayo ug asupre nahulog gikan sa langit ug milamoy sa syudad. Ug ang asawa ni Lot nahimong haligi nga asin sa dihang milingi siya. Kung madungog sa mga tawo kini nga istorya, gihunaw na nila nga kini usa ka tumutumo ug lisod dawaton kini nga kamatuoran. Apan sa dihang si Jesus misulti mahitungod sa panahon sa paghukom, iyang gisulti ang istorya sa Genesis. Sama niini, klaro nga gipamatud-an ni Jesus ang daghang mga panghitabo ug mga butang sa Biblia sa dihang iyang gihisgutan kini tungod kay kini dili usa ka kasugiran apan kini ang kamatuoran. Iya kining giingon kay kini kamatuoran. Ang labing hinungdanong ebidensya mao ang pamatuod ni Jesus sa Dios. Si Jesus nga mao ang Dios na naog sa yuta ug klaro nga nagsulti kanato nga ang tanang butang nga naisulat sa Biblia tinuod. Ang Biblia maoy basahon sa mga nakarecord sama sa atong nahibal-an, ang tanaman sa Eden, ang lunop ni Noe, ang Tore sa Babel ug ang kasaysayan sa nasod sa Israel tanan nakarecord sa Biblia, ilabi na sa daang tugon. Si Jesus mingon nga ang daang tugon naglangkob sa balaod ni Moses, sa mga propeta ug sa mga salmo. Sa ato pa, mo kini ang tibuok daang tugon, kini nga basahon sa daang tugon espesikong gisulat mahitungod kang Jesus. Daghang mga sulod sa daang tugon nga adunay direktang koneksyon ni Jesus. Naisgutan ko nga si Jesus nagsulti sa mga panghitabo sa Biblia, ingon nga kamatuoran, ug ang Biblia klaro nga nagpadayag nga daghang detalye dinhi ang gisulat alang kang Jesus. Kamo nagsusi sa mga kasulatan tungod kay kamo na naguna-una nga diha kanila magkinabuhi kamo nga walay katapusan ug kini sila mao ang nagpamatuod kanako. Ang tibuok Biblia mao'y saksi ni Jesus. Human makasala si Adan ug Eva pinaagi sa pagkaon sa bunga sa kahoy sa kahibalo sa maayog dautan, gitunglo sa Dios ang bitin. Si Eva o si Adan niini nga hanay. Sa dihang gitunglo sa Dios ang bitin, siya miingon, ug ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo ug sa babayi, ug sa taliwala sa imong kaliwat ug sa iyang kaliwat, siya magasamad sa imong ulo ug ikaw magasamad sa iyang tikod. Ang binhi sa babayi magadugmok sa ulo sa bitin. Kini mao ang ulo ni Satanas. Kita nga luwas nakaibalo nga klaro kung kinsa ang binhi niining babayi. Kini mao si Jesucristo. Si Jesus mianhi niini nga kalibutan ingon nga binhi sa babayi. Dili binhi sa lalaki o ni Adan nganuman tungod kay siya kinahanglan nga moanhi ingon sa katawo nga walay sala mao kana ang balik-balik nga gisulti sa Biblia. Ug gipapahawa sa Dios si Adan ug Eva gikan sa tanaman sa Eden.
Ug sa dihang iyang gipapahawa sila dinhi, giingon nga wala lang niya sila gipapahawa, kundi gibistihan niya sila sa mga sapot nga panit. Kitabunan sa Dios ang sala nga nahimo ni Adan ug Eva. Nakasala sila ug kinahanglan silang mamatay. Apan gipatay sa Dios ang usa ka mananap alang kanila. Gikuha niya ang panit sa mananap ug naghimo mga sapot gikan niini ug gibistihan si Adan ug Eva. Nasayod ta nga ang panit nga bisti mao si Jesu-Kristo. Sa hingpit ang tanan nakasulat mahitungod kanako. Ang tanang butang nagtumong kang Hesus. Moadto na ta sa sunod, si Adan ug Eva adunay mga anak. Sila mao si Cain ug si Abel. Nagdala sila og halad ngadto sa Dios. Nahitabo nga si Cain nagdala gikan sa mga abot sa yuta ug usa ka halad kang Jehova. Ug si Abel nagdala usab sa mga panganay sa iyang mga karnero ug sa mga matambok niini. Ug gitamod ni Jehova si Abel ug ang iyang halad. Apan kang Cain ug siyang hatag wala siya pagtamod. Nasayod kita pag-ayo nga ang halad ni Abel pinagi sa halad sa karnero mao si Jesu-Kristo. Klaro nga si Abel dili makabarog atubangan sa Dios tungod sa iyang sala. Apan human niya may balaan ang sekreto sa panit nga sapot nga gisulob sa iyang ginikanan, tingali mingon siya, alang so sa kamakasasala nga sa manako nga muduo sa Dios, kinahanglan nga adunay mamatay alang kanako. Sa dihang nasabtan niya kini, nagpatay siya inosenteng mananap alang sa iyang sala aron mapasaylo siya atubangan sa Dios. Ang Hebreo 11:4 naglangkob sa pagtuki sa Dios. Tungod sa pagtuo si Abel naghalad sa Dios ug usa ka halad nga labing maayo kaysa kang Cain. Kining tanan kay anino ni Jesu-Kristo. Atong tuna nang musunod nga mga istorya. Sa dihang nga mga Israelita nakaikyas gikan sa 430 ka tuig nga pagkaulipon sa Ehipto, gitukod sa Dios ang adlaw sa Paskwa o gisugo sila sa pagpatay og karnero sa Paskwa. Siya miingon og magkuha sila sa dugo ug ibutang nila kini sa duha ka ligi ug sa balaang putahan. Ug ang dugo timaan sa mga balay diin kamo magapuyo ug kung makita ko ang dugo mulabay ako ibabaw ninyo. Ang tubag kung kinsa ang karnero sa Paskwa makita sa bagong tugon. Kay ngani ang atong Pasko nga si Kristo gihalad na alang kanato. Sunod sa balaod ni Moses, ang Dios naghatag og mga pista sa mga Israelita. Gibuhat nila kini kada tuig ngadto sa Dios. Kini nga mga pista gibahin sa tulo ka nagunang bahin. Una mao ang Paskwa, hinumdumi nga si Jesus namatay ingong karnero sa Paskwa. Ikaduha, ang pista sa tinapay nga walay lebadora nagtumong sa kamatayon ni Jesus. Ikatulo, ang pista sa unang mga bunga nagtumong sa pagkabanhaw ni Jesus. Kining tanan nga mga butang mahitungod kang Jesus, dili ba? Unya, kaliman ka adlaw human mabanhaw si Jesus ug misaka sa langit tinaog ang Espiritu Santo. Ang balang Espiritu minaog sa adlaw sa Pentecostes. Ug kining balang Espiritu nga minaog naghimo sa atong mga kasing-kasing nga masabtan kung unsa ang gibuhat ni Jesus ug ang balang Espiritu nga niya kanato dili na mobiya pag-usab aron siya magpuyo kaninyo sa walay katapusan. Ug sa ikanapulo nga adlaw sa bulan sa Hulyo mao ang adlaw sa katubsanan nga nagsulti kanato nga si Jesus moanhi sa kalibutan ug mopasaylo sa tanan natong sala. Ug ang pista sa tabernakulo nagtumong sa paghari ni Jesus sa Millennium Kingdom sa usa ka libo ka tuig. Dili lamang kini gisulat nga walay kahulugan, kundili gingon nga ang tanang butang nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moses, sa mga propeta ug sa mga awit. Tukma gayud nga nahisulat sa daang tugon. Maong ang tanang butang bahin ni Jesus nakarecord sa Biblia. Ug tin-awng giingon ni Jesus nga ang mga butang sa Biblia dili lang fiction o alamat kundi kamatuoran. Busa kung kinsay gitumong sa tibok Biblia kini nagtumong kang Jesus. Unya ang angay natong hunahunaon mao ang giingon ni Jesus sa Lucas kapitulo 24. Lucas kapitulo 24. Gingon ang tanang butang nga naisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moses, sa mga propeta ug sa mga awit. Unsa ang labing importante nga sulod niining tanan? Kini ang tanan nga mga butang nga naisulat bahin kang Hesus sa daang tugon.
Kung atong tan-awon karon, dili ba daghan kaayo sila? Apan unsa ang labing importante gikan niini? Ang labing importante nga sulod mao nga si Jesus, mao ang Kristo. Ang daang tugon, usa ka saad nga si Jesucristo ipadala. Ipadala sa Dios si Jesucristo. Ang labing bililhon nga butang mahitungod kang Jesucristo mao nga siya mao ang Kristo. Ug ang Dios magpadala niini nga Kristo. Mao kini ang iyang gisulti. Busa, samtang nagbasa ka sa Biblia, atong tan-awon ang Deuteronomio Kapitulo 18. Deuteronomio Kapitulo 18, versikulo 15 hangtod versikulo 19. Si Jehovah nga imong Dios magapatindog alang kanimo gikan sa imong taliwala, sa imong mga igsuon o sa kamanalagna nga sama kanako. Kaniya magapatalinghog kamo. Sumala sa tanan nga imong gipangayo kang Jehovah nga imong Dios sa Horeb, sa adlaw sa pagkatigom nga nagaingon, ayaw na ako pagpadungga sa tingog ni Jehovah nga akong Dios. Ayaw na usab ako pagpakitaan ni ining dakong kalayo aron dili ako mamatay. Og si Jehovah miingon kanako, maayong ilang pagpanubag sa ilang gisulti, magapatindog ako kanila sa taliwala sa ilang maigsuon, usa ka manalagna nga sama kanimo, og igabutang ko ang akong mapulong sa iyang baba, ug siya magasulti kanila sa tanan nga igasugo ko kaniya. Ug mahitabo nga bisan kinsa nga dili magapatalinghog sa akong mga pulong nga iyang giigasuti sa akong ngalan, akong pagapanilngon kini kaniya. Apan ang manalagna nga magapangahas pagsulti og pulong sa akong ngalan nga wala ko pagasugua sa pagsulti kung magsulti sa ngalan sa uban nga mga Dios, ang mao nga manalagna mamatay. Busa giingon nga ang Dios magpadala kang Moses o propeta nga sama kaniya. Giingon niya nga kini mao si Jesus. Kini usab tin-aw nga gipahayag sa mga buhat kapitulo 3. Busa ang Dios mingon sa diha nga propeta sama ni Moses nga mao si Jesucristo moabot, ang Dios magabutang sa iyang mga pulong sa iyang baba ug siya mosulti kanila sa tanan nga gisugo kaniya. Busa si Jesus masulti sa mga Hudyo, ako adunay daghang mabutang nga igaingon o gigahukom at mahatungod kaninyo, apan ang nagsugo kanako maoy matuod, ug ang akong ginaingon sa kalibutan mao ang hingbatian ko kaniya. Wala nagsulti si Jesus may tungod sa iyang personal nga kinabuhi. Sumala niini nga mga pulong, sa Jesus nagigsulti sa mga Israelita sa eksakto nga iyang nadawat gikan sa Dios. Nagsaad siya nga ipadala si Kristo. Busa sa buhat 3:20, ug gipadala niya si Kristo nga iyang gitudlo alang kaninyo si Jesus. Gipadala sa Dios si Jesus ingon nga Kristo. Kini kay katingalahan gayud. Nganong katingalahan kini? Si Jesus nangutana siya matinunan o sa kaadlaw samtang siya naglakaw man kanila. Sumala sa mga pulong sa mga tawo kinsa man kunang anak sa tawo. Niadtong panahona, si Pedro mihimo og talagsaong pagpahayag sa iyang pagtuo. Ikaw ang Kristo, ang anak sa Dios nga buhi. Apan sa Lucas, Kapitulo 9, versikulo 20, si Pedro nagsulti sa samang butang, ang Kristo sa Dios. Ang Kristo sa Dios, ang pulong Kristo sa Dios. Nakuha ba nimo dayon ang kahulugan niini? Dili kayo makapadasig sa kasing-kasing. Kristo sa Dios. Apan hunaw-na kini nga pagiha. Ang gugma sa Dios, ang iglesia sa Dios, ang pulong sa Dios, ang katawhan sa Dios, unya mas dali nimong masabtan. Ang punto sa tanan mao ang Dios. Kang kinsa man kini nga gugma, kini mao ang gugma sa Dios, ang grasya mao ang grasya sa Dios, ug ang iglesia mao ang iglesia sa Dios. Apan siya usab miingon nga ang Kristo mao ang Kristo sa Dios. Ang rason nga tungod kay ang labing kahulugan ni Kristo mao ang manluluwas. Apan ang tawo makalawas usab sa uban. Sila nga mas may abilidad ug mas kusgan kay kanako makaluwas kanako gikan sa lisod nga kahimtang. Apan ang maluwas ra mao ang akong lawas.
Sa Mateo 10:28, ug dili kamo man nagkahadlok sa mga nagapatay sa lawas, apan dili arang makapatay sa kalag, apan kadlo kaninyo una kadtong arang makalaglag sa kalag ingon man sa lawas dito sa impyerno. Ang mahimo lang sa tawo kanako mao ang pagkuha sa akong kinabuhi. Buhaton ko ang tanan aron maluwas ang akong kinabuhi. Apan walay kitay mahimo sa atong kalag. Apan giluwas sa Dios ang kinabuhi sa akong lawas, ang kinabuhi sa akong kalag, ug mahimo niyang tapuson ang akong kinabuhi sa lawas ug kinabuhi sa akong kalag. Mao nga si Kristo gingon nga Kristo sa Dios, ang Kristo sa Dios. Kita mituo sa Kristo sa Dios, dili sa Kristo sa tawo nga nagluwas sa atong lawas, akong kinabuhi ug inyong kinabuhi. Kinsa ang Kristo sa Dios? Kini mao si Jesus. Kanus gitakdang moabot si Jesus, siya gitakdang moanhi sa wala pa buhatang kalibutan. Busa sa Galatia 4:4, apan sa pag-abot sa kahingpitan sa panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak nga natawo sa usa ka babayi, natawo sa ilalom sa kasuguan. Sa dihang miabot sa kahingpitan sa panahon. Mao nga si Jesus mianhi 2,000 ka tuig ang milabay. Kini ang impormasyon nga girecord sa Biblia. Ug tungod kay si Jesus nahibalo sa Biblia, siya mingon nga ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moses sa mga manalagna ug sa mga awit mao kini. Busa ang buod sa mga kasulatan mahitungod kang Jesus sa daang tugon, si Jesus mao ang Kristo. Ug ang Dios misaad nga ipadala kini nga Kristo nga dili mapakyas. Kini mao ang pulong nga natala mahitungod kang Jesus sa daang tugon. Mao kini ang giingon sa Biblia. Atong tan-awon pag-usab ang Lucas kapitulo 24 bersikulo 44. Lucas kapitulo 24 bersikulo 24. Lucas 24:44. Atong pangitaon sa Biblia, Lucas 24 bersikulo 44. Kini mao ang akong mapulong nga akong gipamulong kaninyo samtang dinhi pa ako kauban ninyo nga kinahanglan nga matuman sa hingpit ang tanan nga nasulat matungod kanako sa kasuguan ni Moses ug sa mga manalagna ug sa mga salmo. Mao kini ang nahisulat mahitungod kang Moses nga ang tanang mabutang kinahanglan nga matuman. Ang gibuhat ni Jesus sa dihang mianhi siya sa yuta mao pagtuman sa tanang mga butang nga nahisulat mahitungod kaniya sa daang tugon. Mao kinang iyang gibuhat. Ang daang tugon naka-record sa daghang mga butang mahitungod kang Jesus. Ug si Jesus mianhi gayud sa yuta ug mituman sa tanang mga butang nga nahisulat mahitungod kaniya sa daang tugon. Iya kining gituman sa hingpit nga siya mingon nga siya moadto sa amahan. Kung atong basahon ang daang tugon diha sa mga salmo, ang mga salmo mao'y balak ni David. O katingalahan kung giunsa kini nagpakita ni Jesus tungod kay si David ug Jesus adunay gintang nga 1,000 ka tuig. Apan tungod adunay mga balak nga gisulat ni David sa dihang gigukod siya ni Saulo ug sa ubang mga balak kung unsang iyang nagian ug kini nga balak talagsaon nga natuman ug gituman ni Jesus. Talagsaon kayo kini. Atong tan-awon ang pipila ka mga bersikulo. Ang mga salmo ni David, 22. Ang balak ni David, salmo number 22 verse 1. Verse 1. Salmo 22 verse 1. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako nganong halayo kaayo kagikan sa pagtabang kanako ug sa mga pulong sa akong pagagulo. Busa atong makita nga maugayod kini ang gisulti ni Jesus samtang siya namatay sa krus. Sa Mateo 27:46, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Huwag laing butang nga atong namatikdan sa bersikulo 6, Salmo number 22, verse 6-8, apan ako usa ka ulod ug dili tawo. Usa ka kaulawan sa mga tawo ug tinamay sa katawhan. Ang tanan nga nakakita kanako magakatawa sa pagtamay kanako. Gibudlot ang ilang habil, ginalingo-lingo ang ilang ulo, nga nagaingon itugyan mo ang imong kaugalingon kan Jehova. Siya pa luwas sa kaniya, siya patabanga kaniya sanglit, siya nagapahimot kaniya. Maog gyud kini ang eksaktong hitabo ni Jesus dito sa krus. Ilang giubuan siya, iyang gibunalan, gilansang sa krus ug
ang mga naa sa ubos mingon, kung ikaw mao ang Kristo kanaog sa krus ug kami mutuo kanimo. Gisulat ni David kini nga awit ug kini talagsaon nga kini tanan nahitabo sa dihang si Jesucristo namatay dito sa krus. Sa bersikulo 12 atong tanawon, bersikulo 12. Salmo number 22 verse 12 hangtod 15, gilibutan ako sa daghanan nga mga baka nga laki, mga kusganon nga mga baka nga laki sa basan ang nanaglibot kanako. Ginga nga nila kanako ang ilang baba, ingon sa manunubad ug sa nagangulob nga leon, gibuubo ako sama sa tubig, ug ang tanan ko nga kabukugan nga lisang akong kasing-kasing sama sa talo. Kining tanan natuman sa dihang si Jesus namatay sa krus, sa iyang katapusang gutlo siya mingon, ako giuhaw ug siya namatay. Kay kining mga butanga nahitabo aron ang mga kasulatan matuman. Makatingala nga usa ka libo ka tuig bago si Jesus gisulat na ni David ang iyang pag-antos, kay kini nga mga butang natuman gyud ni Jesus. Sa bersikulo 16, ang mga iro. Ang mga iro nga gisgutan dinhi nagtumong sa mini nga mga propeta, kini nagtumong sa mga tawo nga relihiyoso. Ako gilibutan ang mga kamot ug tiil ni Jesus gilansong sa krus, ug ang bersikulo 18 talagsaon kayo. Salmo number 22 verse 18, gibahin-bahin nilang akong bisti, nagripa sila. Walay nakarecord sa Biblia nga gibahin-bahin sa mga tawo ang mga bisti ni David ug nagripa alang siyang pangilalom nga saput, apan kini nahitabo dinhi sa tiilan sa krus, diin gikuha sa mga sundalong Romano ang mga bisti ni Jesus ug gibahin-bahin kini ug nagripa. Kung kinsa kini moadto, ang tanan nga mga panghitabo sa Biblia mahitungod kang Jesus. Ang tanan nga mga panghitabo mahitungod sa nasod sa Israel, kining tanan nga mga butang nangatuman ingon nga sila gitagna. Busa sa dihang sa Jesus mingon, ang tanang mga butang kinahanglan matuman nga nahisulat mahitungod kanako. Kining tanan natuman sa dihang sa Jesus mianhi sa yuta. Kini natuman sa dihang sa Jesus nabanhaw gikan sa mga patay. Kini natuman sa dihang sa Jesus mikayab sa langit, ug kini matuman sa ikaduhang pag-anhi ni Jesucristo sa walay pagduha-duha. Nga ang tanang butang kinahanglan nga matuman nga nahisulat may tungod kanako, ug kini natuman pinaagi kang Jesucristo. Kung atong tan-awon ang mga panghitabo sa wala pa mamatay sa Jesus sa krus, adunay usa ka panghitabo nga tinuod nga katingalahan. Busa ipakita ko kaninyo kung unsa kini sa Juan kapitulo 18. Juan kapitulo 18, si Jesus dito sa Getsemani nga nagampo ug samtang siya nagbuhat niini, si Judas miabot uban ang dakong kasundaluhan. Unya si Judas sa nakadawat sa panon sa mga sundalo ug sa mga sulugoon sa mga pangulong saserdote ug sa mga Fariseo, mingabot didto nga may mga parol ug mga sulo ug mga hinagiban. Dili lang usa o duha ka tawo ang miabot, usa ka kasundaluhan ang miabot, usa ka kasundaluhan. Og nagdala usab sila og pribadong mga sundalo gikan sa mga pangulong pari ug mga Pariseo, daghang mga tawo ang nangabot, di ilang usa o duha. Sa bersikulo 4 sa Ebanghelyo ni Juan kapitulo 18 bersikulo 4, busa si Jesus nga nanghibalo sa tanang mga nahatabo kaniya migula og mingon kanila, kinsa bang inyong ginapangita? Sila mitubag kaniya sa Jesus nga Nazaretnon. Si Jesus mingon kanila, ako mao siya. Og si Judas usab nga mao ang nagtugyan kaniya, nagatindog uban kanila. Unya sa nakaingon siya kanila, ako mao siya, nanibog sila og nangapukan sa yuta. Mga igsuon, gusto ko nga hunahunaan ninyo kini nga panghitabo sa makadiyot, tungod kay sa tungang gabii mga alas 10, gingon sa mga eksperto nga pasado alas 10 na sa gabii. Sa tungang gabii, usa ka dakong panon sa kasundaluhan midungol kang Jesus, dala ang mga hinagiban og mga lampara, ug gilibutan siya og iyang mga tinun-an sama niini. Unsa ka hadlok ang mga tinun-an ni Jesus niadtong panahona. Apan si Jesus naghimo og usa ka katingalahang milagro.
Ug sa dihang siya mingon kinsang inyong gipangita, sila mitubag sa Jesus nga taga Nazareth. Ug mingon siya kanila, ako kini. Sa dihang mingon siya, ako ni, ang tibuok kasundaluhan ming atras ug nahulog. Mga igsuon, kung kamo ang mga sundalo nga mianhi aron sa pagdakop kang Jesus netong panahona, dili ba kamo matingala sa nahitabo? Kung nga usa o duha lang katawo ang matumba, abi nimo, anapandol sila sa bato kay ngit-ngit. Pero ang tanan nga tawo, tanang sundalo nahulog sa usa ka higayon, mo nga sigurado ko nga ang mga sundalo nga nahulog natingala sa makariyot na nga tumba silang tanan. Tungod sa usa lang ka pulong ni Jesus, misibog sila og nangatumba. Unsa ka makahadlok, nganong buhaton kini ni Jesus sa wala pa siya mamatay. Sa gayon nga siya gidakop, nganong iya ning buhaton, gibuhat niya kana, aron matuman ang Biblia sa bersikulo 7, sa Ebanghelyo ni Juan, kapitulo 18, bersikulo 7 hangtod 8, unya iyang gipangutana pag-usab sila, kinsa ang gipangita ninyo, ug sila mingon, si Jesus nga Nazaretnon. Si Jesus mitubag Ginoo ko kamo nga ako mao siya, busa kung ako nga inyong ginapangita, palakta ninyo kini sila. Ayo hilabti kini mga tawhana, kuha lamang ako. Una-una kini, kung adunay daw tan nga tawo, adunay mga tawo nga nagsunod kaniya, apan adunay kasundaluhan nga mga sundalo nga modakop kanila, ang lider ba ang madakpan o ang tanan lakip ang mga tawo nga nagsunod kaniya, madakpan giyud silang tanan. Kung si Jesus wala pa nagbuhat niini nga milagro sa katapusan, ang mga tinun-an mahimo unta nga nadakpan ug sila gilansang sa krus. Ug nahibal-an kini ni Jesus, busa naghimo siya og usa ka katingalahang milagro sa katapusan aron maluwas ang mga tinun-an. Ang mga sundalo nga nakakita niini mibiya sa dihang si Jesus mingon palakwa kining mga tawhana. Sa unsang paagi ang huyang nga matinun-an makig-away o makaikyas gikan sa armadong mga sundalo? Naa sa bersikulo 9, Juan 18:9. Aron matuman ang pulong nga iyang giingon, ni adtong tanan nga imong gihatag kanako, wala ako kawad-i bisan usa. Human ang tanang tinun-an mikalagyo, si Jesus mihunong sa paghimog mga milagro. Ug sumala sa naisulat sa Biblia, siya gibugal-bugalan, gitamay, gilud-an ug gipatay sa krus. Apan dili kadto ang katapusan sa milagrosong paagi si Jesus na banhaw. Human sa iyang pagkabanhaw, siya nakigsulti sa iyang mga tinun-an sa Lucas kapitulo 24. Atong tanawon pag-usab, adunay duha ka tinun-an nga naglakaw paingon sa Imaos, gikan sa Jerusalem, human makanungog bahin sa pagkabanhaw ni Jesus, samtang naglakaw si Jesus miduol kanila. Sa chapter 24 verse 15, Lucas chapter 24 verse 15, kutob Lucas chapter 24 verse 15 kutob verse 24 atong basahon. Ug nahitabo nga sa nagsinultihay sila ug nagpinangutan-anay nga si Jesus midulog mikuyog kanila, apan ang ilang mga mata nawad-an sa pag-ila kaniya. Ug siya mingon kanila, unsang mga hilisgutan kini nga inyong ginasultihan samtang naglakaw kamo, ug sila mihunong nga nagmasulubon. Ug mitubag ang usa ang gingalan si Cleophas ug mingon, kaniya ikaw lamang ang dumuduong sa Jerusalem nga wala manghibalo sa mabutang nga nahitabo didto niining adlaw. Ug siya mingon kanila, unsang mga butanga? Ug sila mingon kaniya, ang mga butang mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon, usa ka manalagna nga gamhanan sa buhat ug sa pulong sa tubangan sa Dios ug sa tanang mga tawo. Ug naunsa nga ang mga pangulong saserdote ug ang atong mga punuan nagatugyan kaniya aron pagahukman sa silot sa kamatayon ug galansang siya kaniya sa krus. Ug labot pa ang ubang mga babayi nga kauban namo nakapahitingala kanamo sa tapos sila ug nang pangadto sa lubnganan sa sayo pa kaayo. Ug sa wala nila hingkaplagyang lawas na malik sila nga nagaingon nga kita sila og panan-awon sa mga manlunda nga nag-ingon nga siya buhi. Ug ang uban sa mga kauban namo na nagpangadto sa lubnganan ug hingkaplan nila nga mausab sumala sa gingon sa babayi, apan sila wala ikit-inila ilang gipatanaw kay Jesus ang hitabo. Musa mingon si Jesus sa bersikulo 26, magdungan ta sa pagbasa, ug siya mingon kanila ay mga tawong buang-buang ug mga maluyag kasing-kasing sa pagtuo sa tanang giingon sa mga manalagna. Iyang gisaysay ang mga butang nga naisulat may tungod kaniya sa daang tugon.
Iyang gipasabot nga ang labing importante nga butang sa tugon mao mitungod sa pagpadala ni Jesus, pagpadala kang Kristo, ug ang Kristo mao si Jesus mismo. Ug sa daang tugon naisulat usab dito nga si Jesus makasinati ug mga pag-antos ug siya mabanhaw pag-usab. Nga mao ang tinuod nga nahitabo ug siya misulti kanila nga siya nabanhaw. Busa ang tanang butang nga iyang gibuhat, ang tanang katingalahan, mga butang nga gibuhat ni Jesus nga naisulat sa Biblia hingpit nga natuman. Walay usa ka pulo nga nawala. Ang mga eksperto sa Biblia nag-ingon nga adunay gatusan katagna nga gisulat sa Biblia bahin kang Jesus. Walay usa nga nawala apan ang tanan natuman. Ang pinakatalagsaon nga buhat nga nahimo mao ang kamatayon o pagkabanhaw ni Jesus atong ablihan ng Mateo kapitulo 5 bersikulo 17. Mateo kapitulo 5 bersikulo 17. Atong tanawon ng Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 ug 18. Magdungan ta sa pagbasa atong basahon. Dili kamo magunahuna nga ako mianhi sa pagbungkag sa kasugoan, kun sa mga manalagna wala ako moanhi sa pagbungkag kun dili aron sa pagtuman. Kay sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga hangtod nga mahano ang langit ug yuta, walay pagapasayloon sa kasugoan bisan usa ka kudlit, bisan usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman sa hingpit. Ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa balaod o sa mga propeta. Mga igsoon samtang nagtuon sa mga suko gikan sa Biblia, imong makita ang duha ka matang sa mga sugo. Ang napulo ka mga sugo ug ang balaod sa sakripisyo. Kini maong sama nga sugo. Mao kini ang balaod nga gihatag sa Dios. Karon si Jesus miani sa yuta dili aron sa paguba sa balaod sa Dios kundi dili sa pagtuman niini. Giunsa ni Jesus pagtuman ang unang sugo, ang napulo ka sugo. Ang gikinahanglan sa napulo ka sugo mao kini. Si Jesus mingon kaniya higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bugos mong kasing-kasing ug sa bugos mong kalag ug sa bugos mong nahuna. Kini maong nahauna og dakong sugo ug ang ikaduha sama niini. Higugmaon mo ang imong isikatawo ingon sa imong kaugalingon dinhi niining duha ka sugo nagagikan ang tanan nga kasugoan ug ang mga manalagna. Ang gikinahanglan sa balaod mao ang gugma, paghigugma hangtod sa kamatayon. Paghigugma hangtod sa kamatayon, si Jesus mao ang nagtuman sa balaod. Busa sa Roma giingon nga ang gugma mao ang katumanan sa balaod. Tanaw nato sa Roma kapitulo 13 bersikulo 8. Kung mabasa na ninyo ang Roma 13:G, sanon usa nato sa Roma 13:8. Basahon nako 8:9, dili kamo mangutang sa bisan unsa kang bisan kinsa gawas sa paghigugmaay sa usag-usa, kay ang nahigugma sa isikatawo nagatuman sa kasuguan, kay kini dili ka manapaw, dili ka magpatay, dili ka mangawat, dili ka magbakak, dili ka maibog, ug kung may uban pang laing sugo aniya natingob niini nga mapulo nga mao, higugmaon mong imong isikatawo ingon sa imong kaugalingon. Atong basahon ang bersikulo 10, Roma 13 bersikulo 10. Ang gugma walay pagbuhat og dautan sa isikatawo, busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Pinaagi sa paglansang kang Jesus sa krus, iyang gituman ang gugma sa Dios, iyang gituman ang gikinahanglan sa balaod. Ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa balaod o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa paglaglag kundi dili sa pagtuman kanila. Si Jesus hingpit nga nagtuman sa gugma sa Dios pinaagi sa pagkamatay sa krus. Gituman niyang sugo, gibuhat niya kini sa hingpit. Gituman usab ni Jesus ang laing balaod, kini mao ang balaod sa sakripisyo. Ang halad mao ang pagdawat sa kapasayloan sa masala gikan sa Dios. Sa Biblia, ang balaod sa sakripisyo gisulat nga komplikado kayo. Kay ang buhat sa pagpasaylo sa mga sala pinaagi sa paghalad dili gikan sa tawo kundi gikan sa Dios. Ang Dios nagsaad og kapasayloan sa mga sala kung ang mga tawo mubuhat niini. Busa gituyo sa Dios nga mahimong komplikado ug lisod ang balaod sa paghalad. Ilabi na sa Levitico, ang balaod sa paghalad dili gayud sayon, kini komplikado kaayo. Atong tanawon ang Levitico
Levitico, kini mahitungod sa balaod sa paghalad sa kapasayloan sa mga sala sa adlaw sa pagtabon sa sala. Levitico 16, versikulo 2, ang Ginoo mingon kang Moses, sultihi si Aaron nga imong igsuon. Si Aaron ang pangulong pari. Adunay mga pari gikan sa mga Israelita ug ang mga pangulong pari mao ang naghalad og mga halad sa adlaw sa katubsanan. Si Aaron mao ang puno nga pari. Sultihi si Aaron nga imong igsuon nga dili siya mosulod sa sanktuaryo sulod sa tabil sa tubangan sa halaran sa pagpasiguli nga anaa sa ibabaw sa arka aron dili siya mamatay kay magpakita ako diha sa panganod ibabaw sa halaran sa pagpasiguli. Ang pangulong pari mosulod sa balaan nga labing balaan kausa sa usa ka tuig nga may dugo. Mao nga ang Dios nagingon ayaw pagsulod sa wala pa sa panahon. Ang adlaw nga ang pangulong pari makasulod sa balang dapit mao ang July 10 ug siya kinahanglan nga magdala og dugo. Kini nga dugo kinahanglang dugo nga hinlo gikan sa mananap ug kinahanglan nga ang mananap nga usa nga giordinahan sa pangulong pari. Ug ang giordinahan nga mananap kinahanglan nga ihawon. Unya ang labang saserdote mosulod sa balang dapit uban ang dugo sa mananap. Kay kun dili ang labang saserdote mamatay. Kay mao kini ang paagi sa Dios sa pagpasaylo sa mga sala. Busa ang kapitulo 16 sa Levitico mahitungod sa halad sa sala ngadto sa Dios. Ang mga tawo naghalad ngadto sa Dios aron mapasaylo sa ilang mga sala ug kini nga mga halad kinahanglang ihalad sa labang pari. Ug ang pangulong saserdote kinahanglan maghalad ug usa ka mahindo nga mananap nga walay lama o depekto. Unya, ang taas nga saserdote kinahanglang itungtong ang iyang mga kamot sa mananap. Ug ang giordinahan nga mananap kinahanglang magdugo hangtod nga kini mamatay. Unya, ang labang saserdote mosulod sa balaan uban ang dugo sa mananap ug iwisik kini sa makapito. Niining panahona ang Dios mingon ng iyang mga sala gipasaylo na. Atong tanawon ang bersikulo 14, ug magakuha siya sa dugo sa lalaking baka ug aron igasablig niya kini sa iyang tudlo sa dapit sa halaran sa pagpasiguli ug sa kiliran sa silangan ug sa dapit sa atbang sa halaran sa pagpasiguli siya sa makapito niadtong dugo sa iyang tudlo ug pagapatyon niyang kandi nga alang sa halat tulngod sa sala nga alang sa katawan ug dadon niyang dugo ngadto sa sulod sa tabil. Buhaton niya sa dugo ni inay ang ingon siyang gibuhat. Niining panahon gipasaylo sa Dios ang sala. Bisan pa sa yano nga katinawan, kini daw komplikado. Mao kini ang paagi alang sa halad sa sala nga gitukod sa Dios. Aron ang usa ka tawo makahalad alang sa kapasayloan sa mga sala, una ang labang pari kinahanglan nga maghalad sa halad. Ikaduha, ang mananap nga walay buling kinahanglang ihalad. Ikatulo, ang labang pari kinahanglang itungtong iyang kamot sa mananap. Ikaupat, ang mananap nga gitungtungan sa kamot sa taas nga saserdote kinahanglang mamatay ug muula og dugo ug sa katapusan, ang pari kinahanglang magdala sa dugo ngadto sa balaan sa mga balaan ug iwisik kini sa makapito. Ug ang Dios mo pasaylo sa mga sala. Sa Jesus mianhi diri sa kalibutan aron sa pag-andam niini nga mga halad. Wala siya mianhi sa paguba sa balaod, kundili sa pagtuman sa balaod. Ug si Hesukristo, siya kinahanglang maghalad sumala niini nga paagi. Busa, ang Biblia nag-ingon nga ang sakripisyo ni Jesus dito sa Hebrehanon 10 atong basahon. Hebreo 10 Hebreo 10:12. Apan siya sa nakahalad na siya sa usa ka halad alang sa mga sala nga sa gihapon milingkod sa tuong kamot sa Dios. Si Kristo mihalad og walay katapusang sakripisyo. Si Kristo mihalad og walay katapusang sakripisyo. Kini usa ka sakripisyo nga gitanyag sa makausa ug adunay walay katapusan nga mga epekto. Tungod kay ang mga halad sa daang tugon aduna lamang epekto sulod sa usa ka tuig, ang Israel naghalad kada tuig. Busa ang balaod sa Hebreo 10:1 nagtumong sa balaod sa halad, kay ang kasuguan nga may landong sa mga maayong butang nga palaboton dili ang matuod nga dagway sa mga butang uban sa mao gihapong mga halad sa tuig-tuig nga kanunay ilang gihalad. Dili gayud makahimo sa paghingpit kanila nga nagaduol. Busa dili kini tinuod nga halad. Ang tinuod nga sakripisyo mao ang walay katapusan nga sakripisyo ni Jesus. Ang mga halad sa daang tugon anino lamang sa walay katapusang sakripisyo
nga gitanyag ni Jesus ug dili tinuod nga hulagway. Busa, dili gayud kini mahimong hingpit ni adtong muduol uban ang samang mga halad nga kanunay gihalad matag tuig. Busa ang mga halad sa mga Israelita nga gihimo kada tuig sa panahon sa daang tugon wala makapahingpit kanila. Apan unsang matanga sa sakripisyo ang gibuhat ni Jesus sa bersikulo 14 magdungan ta sa pagbasa kay pinaagi sa usa ka halad gihingpit niya sa gihapon sila nga ginabalaan. Tungod kay ang mga halad sa daang tugon dili tinuod nga mahalad. Ang mga tawo dili hingpit apan paagi kay Jesus nga naghalad ug walay katapusan nga halad ang mga tawo nahimong hingpit dayon. Mao kini ambot pasabot sa bersikulo 17 ug 18. Si Jesus mihalad og walay katapusang sakripisyo ug ang halad nga gihalad ni Jesus kinahanglan nga hingpit nga nahiuyon sa paagi sa paghalad nga giingon sa Dios sa daang tugon. Sa laing pagasulti si Jesus kinahanglan mao ang labaw nga pari, usa ka sakripisyo nga walay buling ang gikinahanglan. Ang sakripisyo kinahanglan ipahinungod, ang dugo sa sakripisyo kinahanglang ipaagas ug mamatay, ug ang labang pari kinahanglang mosulod sa balaan sa mga balaan uban ang dugo. Kung ang hala dili ingon niini, kini magguba sa balaod. Aron matuman ang balaod, ang sakripisyo kinahanglang himuon sumala sa gisulti sa Dios sa daang tugon. Si Jesus mianhi aron sa paghalad ug walay katapusan nga sakripisyo. Aron sa paghalad sa walay katapusan nga halad, si Jesus kinahanglan nga ang labaw nga saserdote. Si Jesus ang pinakalabaw nga pari. Atong tan-awon ang Hebreo chapter 4 verse 14, akong basahon Hebreo chapter 4 verse 14, busa sa nabatunan ta ang usa ka labang saserdote nga nakalata sa kalangitan, si Jesus ang anak sa Dios, managlig-on kita sa atong pagsugid. Unsay giingon sa Biblia bahin kang Jesus? Siya sa kahalangdon nga labang pari. Gibuhat ba sa Dios si Jesus nga labang pari tungod kay siya yang anak? Ang Biblia nag-ingon Hebreo 5 City Kutob 9 nga sa mga adlaw sa iyang unod sa nakahalad og mga pag-ampo ug mga pagpangamuyo uban ang makusog nga pagbakho ug mga luha ngadto kaniya nga may gahom sa pagluwas kaniya gikan sa kamatayon ug sa tapos patalinghugi tungod sa iyang Dios nung kahadlok nga bisan siya sa usa ka anak apan makakat-on sa pagkamasinungtanon pinaagi sa mga butang nga iyang giantos ug sa tapos mahimong hingpit alang kanila nga nagatuman kaniya, nahimo siyang magbubuhat sa kaluwasan nga walay katapusan. Basahon nato ang bersikulo 10 nga dungan ta, Hebrehanon 5:10 nga ginganlan siya sa Dios sa labang saserdote sunod sa laray ni Melkisedek. Si Jesus wala gitawag nga labang pari tungod lamang kay siya ang anak sa Dios apan tungod kay gibuhat ni Jesus kini mabutanga gitawag siya sa Dios nga labang saserdote. Atong tanawon sa bersikulo 1. Karon sa mga butang nga among ginasulti ang labing dakong hunahuna mao kini, aduna kita niining maong labang saserdote. Kinsa kini nga tawo? Siya mao si Jesus. Busa gituman ni Jesus ang unang kinahanglanon sa karaang pakigsaad sa balaod sa halad. Ikaduha, ang halad kinahanglan nga walay lama. Apan gamiton ba niini nga halad ang usa ka nating karnero sama sa usa ka daang pakigsaad o usa ka tawo kinahanglang tawo ang ihalad kay anino lang ang mahalad sa daang kasabutan. Ang mga mananap gihalad alang sa mga sala sa mga tawo. Apan kumusta ang tinuod nga halad? Kay mao kini ang halad alang sa kapasayloan sa mga sala sa mga tawo nga kinahanglan ihalad. Apan kinsa ang angay nga isakripisyo? Ang tawo nga walay sala kinahanglan ihalad. Apan ang bugtong tawo nga walay sala mao si Jesus. Busa ang Biblia nag-ingon nga si Jesus mianhi sa kalibutan ingong binhi sa usa ka babayi. Sa kapitulo 8, bersikulo 3, Hebreo kapitulo 8, bersikulo 3, kay ang tagsa-tagsa kalabang saserdote kitudlo aron mag-ahalad sa mga gasa o mga halad usab. Tungod niya kinahanglan nga kining labang saserdote usab may iyang takos ikahalad. Sa dihang gihatag ni Jesus ang walay katapusang halad, kinahanglan adunay halad, dili ba? Kinahanglan nga adunay usa ka halad. Ug unsa ang halad nga angay gamiton?
Kapitulo 9, versikulo 23, busa kinahanglan nga amahalad sa mabutang sa kalangitan pagahinluan ni ini, apan na mabutang langit nun sa ilang kaugalingon, pagahinluan uban sa mga labi pang maayo nga halad kay ni ini. Kung dili nato basahon ang miaging mga bersikulo, lisod sabton ang kahulugan ni ini nga bersikulo. Atong tanawon sa bersikulo 18, tungod niya na bisan pa ang nauna nga tugon wala ikapahinungod nga walay dugo. Bersikulo 19, kaysa gikamantala ni Moses ang tagsatag sa kasugo ngadto sa katawan sumala sa kasuguan, mikuha siya sa dugo sa nating baka o sa makanding uban ang mga tubig o balhibo nga mapula og hisopo o gisablig sa basahon o sa mga katawhan usab, busa sila ng hugas o gawas sa pag-ula sa dugo walay pagpasaylo. Busa sa panahon sa dangtugon kini dili tinuod, kini napasabot nga ang ritual gihimo sa pagpatay sa usa ka mananap ug sa paghilo niini panaagi sa iyang dugo. Ang Biblia nag-ingon niini og sa Hebreo 9:23, busa kinahanglan nga mahalad sa mabutang sa kalangitan pagahinluan niini, apan ang mabutang langiton sa ilang kaugalingon pagahinluan uban sa mga labi pang maayo nga halad kay niini. Busa kinsa siya? Kinsa ang tawo nga walay sala? Siya mao si Jesus. Ug diha kaniya walay sala. Mao nga kini ang gingon sa Biblia. Gihatag niya ang iyang lawas ingon halad. Atong tanawon sa Hebreo kapitulo 10 bersikulo 10. Atong tanawon Hebreo 10 nga tungod niini nga kabubuton ginapagputli kita pinaagi sa halad sa lawas sa Kristo sa nakausa nga sa gihapon. Gihalad niya ang iyang lawas sa makausa alang sa tanan. Gihalad ni Jesus ang iyang lawas. Busa ang Biblia sa Hebreo kapitulo 9 bersikulo 14. Atong tanawon, dili balabaw pagayod ang dugo ni Kristo nga pinaagi sa Espiritu nga walay katapusan nagahalad sa iyang kaugalingon nga walay buling ngadto sa Dios, magahino sa iyang kaisipan gikan sa patay nga mabuhat aron sa pag-alagad sa Dios. O kini upat ka butang kinahanglang matuman. Ang ikaduhang kondisyon na tuman, ang labang pari nga si Jesus mihalad siyang lawas nga walay buling. Ug unsa ang ikatulong nga kondisyon? Atong tanawon sa Isaías kapitulo 53 bersikulo 6. Kitang tanan sama sa mga karnero ng hisalaag ang tagsatag sa kanato misimang sa iyang kaugalingon nga dalan. Ug gibutang ni Jehova diha kaniyang kasalaanan nato nga tanan. Gikuha ni Jesus ang tanan natong sala. Kini usa ka porma sa pagpandong sa mga kamot. Ang pagpandong sa mga kamot na isulat usab sa Levitico kapitulo 1 bersikulo 4. Ug iyang igabutang ang iyang kamot sa ibabaw sa ulo sa halad nga sinunog ug kana pagadawaton alang kaniya aron sa pagtabon sa sala alang kaniya. Ngano nga ang sala malimpyuhan pinaagi sa pagpandong sa mga kamot? Tungod kay kana ang sala gibutang sa usa ka inosente nga tawo. Gikuha ni Jesus ang tanan natong sala. Kinsa ang nagbuhat niini? Ang Dios nga Amahan ang nabuhat niini ug gigabutang sa Ginoo kaniya ang tanan natong sala. Dili sa akong pag-ampo ug dili gibuhat sa pastor. Ang Dios Amahan ang nagbuhat niini, busa ibutang kini kang Jesus, di ba? Iyang gikuha ang tanan natong sala. Si Jesus nga nagpasaan sa tanan nakong sala kinahanglang mamatay. Sa daang tugon ang mga mananap nga gipandungan sa mga kamot kinahanglang patyon. Anaa sa kini sa bersikulo 5. Atong basahon sa Isaías 53:5, apan siya ginasamaran tungod sa atong kalapasan, siya napangos tungod sa atong masala, ang silot sa atong pagigdait diha sa ibabaw niya, ug tungod sa iya mga labot kita nangaayo. Ngano si Jesus namatay imbis kanato? Tungod kay iyang gikuha ang atong mga sala. Ang Biblia nagpadayon sa pagsulti kanato niini. Iyang gikuha ang tanan natong sala ug giulang iyang dugo ug tubig sa krus. O upat ka butang ang natuman. Isip labang pari, iyang gihalad ang iyang lawas nga walay buling. Iyang gikuha ang tanan natong sala. Ug siya gilansang sa krus ug namatay pinaagi sa pag-ula og dugo. Sunod sa katapusan ang labang pari nga naghalad kinahanglang mosulod sa labing balaan nga dapit. Apan si Jesus nga labang pari namatay ingong halad. Kung mao, kinsa ang modala sa dugo ni Jesus nga namatay ngadto sa dapit sa labing balaan?
Kung ang laing tawo mo ka niini o musulod sa dapit sa labing balaan, ang Dios dili gayud mo dawat niini. Ang labang pari lamang ang makakuha sa dugo sa usa ka mananap o makadala niini ngadto sa balaan sa mabalaan. Apan si Jesus mikuha sa tanan natong sela ingon sa labang pari ug halad. Ug siya namatay pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo. Walay laing labang pari makasulod og dugo ngadto sa dapit nga labing balaan. Anaa ang dugo sa nating karnero sa kapusayloan. Apan wala bisad kinsa nga labang pari nga makakuha niini ug makadala niini ngadto sa dapit sa labing balaan. Kung adunay lain nga maghimo niini, dili kini epektibo. Sa Jesus dili makalapas sa balaod apan makatuman sa balaod nga hingpit. Sa katingalahan sa Jesus nabanhaw. Ang nabanhaw nga Jesus misulod sa dapit sa labing balaan. Busa, 5 ka kondisyon ang natuman. Ingon nga labang saserdote, ingon nga walay sala nga halad, ug gikuha ang tanang sala sa mga tawo sa kalibutan. Ang nabanhaw nga Jesus mikuha sa iyang dugo ug misulod sa dapit nga labing balaan. Sa Hebrewhanon 9:14, basahon nato ug dungan ang Hebreo 9:14. Hebreo 9:14. Basahon nato sa dungan, dili balabaw pagayod ang dugo ni Kristo nga pinaagi sa espiritu nga walay katapusan naghalad sa iyang kaugalingon nga walay buling ngadto sa Dios, magahilo sa inyong kaisipan gikan sa patay nga mga buhat aron sa pag-alagad sa Dios nga buhi. Dili balabaw pagayod ang dugo ni Kristo nga pinaagi sa espiritu nga walay katapusan naghalad sa iyang kaugalingon nga walay buling ngadto sa Dios. O husto ka na. Talagsaon kini, gituman ni Jesus ang 5 ka kinahanglanon sa balaod. Ug siya mingon kanila, kini mo ang ako mapulong nga akong gipamulong kaninyo samtang dinhi pa ako uban kaninyo. Nga kinahanglan nga matuman sa hingpit ang tanan nga nasulat mahitungod kanako sa kasugan ni Moses ug sa mga manalagna ug sa mga salmo. Niini nga bersikulo ang giingon nga kini nagpasabot sa pagkabanhaw ni Jesus, bisan tuod si Jesus nabanhaw ang iyang mga tinun-an wala gihapon motuo. Ingon ani gisulti ni Jesus didto. Lucas 24:44 kini nagpasabot sa pagkabanhaw ni Jesus. Mga igsuon, ang kamatayon o pagkabanhaw ni Jesus sa Biblia usa ka talagsaon nga panghitabo. Ang kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesus naisulat sa Biblia ug sa tinuod ang iyang kamatayon o pagkabanhaw natuman gayud. Mao kini ang gibuhat ni Jesus sa dihang mianhi siya sa kalibutan ug sa dihang si Jesus namatay sa krus, hingpit na. Busa, din si Jesus misulod uban sa iyang dugo. Misulod siya sa labing balaan nga dapit. Busa, ang resulta sa iyang walay katapusang halad, mao ang walay katapusang katubusan. Ang resulta sa iyang walay katapusang halad, mao ang walay katapusang katubusan. Atong tan-awon, Hebreo 9:12, dili usab pinaagi sa dugho sa mga kanding ni sa mga nating baka, kundi dili pinaagi sa iyang kaugalingong dugo, misulod sa makausa nga sa gihapon ngadto sa dapit nga balaan sa nakabot niyang walay katapusan nga pagtubos. Sa tumoy, kundi dili pinaagi sa iyang kaugalingong dugo, misulod sa makausa nga sa gihapon ngadto sa dapit nga balaan sa nagkapot niyang walay katapusan nga pagtubos. Asa siya misulod? Misulod siya sa makausa nga gihapon ngadto sa dapit nga balaan. Kung ang Ginoong Jesus namatay ug mauna ang katapusan, kung ang iyang lawas na dunot dili siya makasulod sa sanktuaryo. Nganong misulod si Jesus sa sanktuaryo? Atong tan-awon, Hebreo kapitulo 7 bersikulo 25. Hebreo kapitulo 7 bersikulo 25. Dungan natong basahon, busa usab siya arang makaluwas sa hingpit gayud kanila nga nagduol ngadto sa Dios pinaagi kaniya, sanglit siya buhi sa gihapon aron sa pagpangamuyo alang kanila. Sanglit siya buhi sa gihapon aron sa pagpangamuyo alang kaniya. Sa pagkakaron, si Jesus buhi ug siya mismo ang nakisulti kanato. Asa kini naisulat? Nakarecord kini sa Biblia sa iyang mga pulong. Ingon sa nasulat sa Biblia, gituman kini ni Jesus. Atong tan-awon ang Roma kapitulo 8 bersikulo 34, bersikulo 34, Roma kapitulo 8.
Roma Kapitulo 8, versikulo 34, magdungan ta sa pagbasa. Roma Kapitulo 8, versikulo 34. Kinsa ba ang nagahukom sa silot? Si Kristo Jesus mawang nagpakamatay, labi pa gayud ang gibanhaw gikan sa mga minatay, ang atoa usab sa tuong kamot sa Dios nga mausab ang nagapangamuyo alang kanato. Si Kristo Jesus nga namatay, nabanhaw siya gikan sa mga patay. Wala lamang siya namatay kundi nabanhaw usab. Kung atong basahon ang unang Korinto Kapitulo 15, kini nag-ingon, o kung si Kristo wala banhawan, nan kawang lamang ang among pagwali, ug kawang lamang usab ang inyong pagtuo. Kung wala ang pagkabanhaw, ang kamatayon o pagkabanhaw ni Jesus dili mahimong mabulag. Ang kamatayon ni Jesus naghisgot sa iyang pagkabanhaw, ug ang pagkabanhaw ni Jesus naghisgot sa iyang kamatayon. Dili kini mabulag, nasulat kini sa Biblia, ug ang iyang kamatayon o pagkabanhaw hingpit nga natuman sumala sa tanan nga naisulat sa kasulatan. Karon 12:30 na, ang pagtuo kang Jesus nagpasabot nga kini adunay kahulugan. Pasaylo ako ug kinahanglan ako ipasabot og gamay pa. Unya mao ang panapos sa sermon. Unsay ibot ipasabot sa pagbaton ug pagtuo kang Jesus? Lucas 24 verse 48. Kamu mga saksi ni ining mga butanga. Ang naisulat sa Lucas 24:47-48 nagpasabot kini nga adunay kinabuhi isip saksi ni Jesucristo. Nagpasabot kini nga adunay kinabuhi nga nagpamatuod ni Jesucristo. Busa kami mopamatuod sa kasulatan. Nganuman tungod kay ang Biblia nagtaho sa mga butangang gibuhat ni Jesus, busa ang pagkabanhaw maoy kinabuhi nga nagpamatuod kang Jesucristo, ang kinabuhi ingong saksi ni Kristo. Ang pagkabanhaw mao'y kinabuhi nga nagpamatuod kang Jesucristo, ingong saksi ni Kristo. Atong tanawon ang unang Juan Kapitulo 5, versikulo 13. Versikulo 13, unang Juan Kapitulo 5, versikulo 13, kining mga butanga, gisulat ko kaninyo nga nanagpanuo sa ngalan sa anak sa Dios, aron mahibalaan ninyo nga nakadawat kamo si kinabuhi nga walay katapusan. Kung atong tanawon ang gisulti, dili ba kini katingad-an? Ang mga tinubos, natural nga nahibalo nga sila adunay kinabuhing dayon. Apan sa paghinumdum, sa dihang si Apostol Juan nagsulat niini nga sulat, iyang gisulti ang hinungdan nga nung iya kining gisulat. Aron kamo mahibalo sa kinabuhing dayon. Sumala sa giingon sa King James Version sa English, that you may know that you have eternal life and that you may continue to believe in the name of the Son of God. Busa, ang mga naluwas nga mga Kristohano nagtuo kang Jesus, dili ba? O sila mituo. Apan ang hinungdan nga nung giingon kini tungod kay sa atong kinabuhi, kanunay natong nakalimtan si Jesus, tungod usab sa lain-laing mga sitwasyon ug sa atong palibot nga atong nakalimtan si Jesus. Atong nakalimtan ang mga butang nga iyang gibuhat, tungod kay nakalimtan nato ang kamatuoran nga aduna kitay kinabuhing dayon. Mao nga nakalimot usab kita sa pagtuo nga mituo kita kang Jesus. Mao kini iyang gisulti, ang kinabuhi sa usa ka tinubos nga Kristohanon nga nagsalig kang Jesus mao ang pagpukaw sa atong kasing-kasing. Bisan unsa pa ang kahimtang o sitwasyon, dili nato kalimtan ang kamatuoran nga ako adunay kinabuhing dayon. Usa ka kinabuhi nga gipahinungod sa pagigugma kang Jesus. Kini nagpasabot sa pagkinabuhi nga walay pagkalimot nga si Jesus mianhi ug mituman sa mga pagtulunan sa daang tugon. Ug ako magahatag kanila sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug sa katapusan, unsa ang kinabuhi nga mituo kang Jesucristo. Ang buhat Kapitulo 5:42 nag-ingon, ug wala nila pagundangi ang pagpanudlo sa matag adlaw sulod sa templo ug sa kabalayan ug sa pagmantala kang Jesus nga mao si Kristo, kay adunay kinabuhi. Kini mao ang kinabuhi nga nagwali kang Kristo. Dili ba kita ang naluwas nga karon nagtambong sa summer retreat? Ang atong gibuhat mao ang pagtudlo ug pagsangyaw kang Jesus. Busa ang kinahanglan natong buhaton mao ang pagtanom niini sa kinahiladman sa atong mga kasing-kasing ug kinahanglan usab nga kita aktibong moapil. Nganuman kay ang atong trabaho mao ang pagtudlo ug pagsangyaw kang Jesus. Kini mao ang Kristohanong kinabuhi. Mao kini ang kahulugan sa atong pagtuo kang Jesucristo. Busa ako nang hinaot nga pinaagi ni ini nga retreat kung unsa ka kahibulungan sa Jesucristo,
Makulit unta pag-ayo sa atong mga kasing-kasing. Ug karon mag-ampo ta. Amahan nga Dios, kami mapasalamaton kaayo sa imong grasya ug gugma. Si Jesus mianhi sa kalibutan sa dihang gipadala mo siya alang kanamo. Ang Ginoo miingon nga siya mianhi sumala sa naisulat sa Biblia. Ug siya usab miingon nga iyang gituman ang tanang naisulat sa Biblia. Imong gituman ang tanang kasulatan hangtod sa katapusang sulat pinaagi kang Jesus. Palihog tabangi kami sa paghunahuna pag-ayo may tungod sa grasya ug gugma ni Jesus nga nagtuman sa tanan. O pinaagi ni ining talagsaong kahigayunan sa pagsangyaw o pagtudlo kang Kristo, hinaot nga may usa ang tanan namong kasing-kasing ug kabubuton, ug kami nag-ampo ug naglaom nga imong tugutan ang among bililhong mga kasing-kasing nga makaambit niini. Niining panahona sa among summer retreat, hinaot nga imong giyahan ug punon kami sa bulahan nga mga kahigayunan, diin ang matag usa ka namo, mag-ampo uban sa usa ka hunahuna ug mga saksi sa imong himaya. Itugyan namo ang tanan kanimo. Among giampo kini sa ngalan ni Jesus nga nagluwas kanamo gikan sa walay katapusang sala. Amen.